Mga isuon, ang pagpudyot sa ebanghelyo karong adlaw, unsaon man nato paghigugma sa atong mga kaaway. Ang katesismo sa atong simbahan nagtug-an nato nga ang labing una nga paagi sa paghigugma sa kaaway maong pag-ampo alang kanila. Ug unsa man pod ang atong iampo alang nila? Atong iampo nga sila makakita sa kamatuoran. Atong iampo nga sila magmalinawon, makat-on sa pagpasaylo, mabulahan o nga sila magmalipayon. Nasato pa, atong iampo ang ilang kaluwasan. Ang pag-ampo alang sa kaaway gisugyot na ni Kristo diha sa Biblia tungod kay makaayo kini dili lamang sa atong mga kaaway kundi sa atong kaugalingon usab. Na pinaagi niini sa hinahinay mawa nato ang atong pagdumot. Sa hinahinay mawala usab ang atong pagtinguha sa pagpanimalos. Aduna kini kamatuoran kay gitudlo man kini ni Kristo diha sa Biblia nga nagkanayon, love your neighbors. Higugmaa ang imuhang mga silingan. O higugmaa usab ang imong mga kaaway, love your enemies. Nga naman, tuod kay generally, sila mga tao usab sa makanato. Ug ang kabuton sa Dios nga kita maghigugmaay sa matag usa. Kay ang Dios usara, ingon nga ang Santissima Trinidad usa, kabuton sa Ginoo nga usab kita magkayusa. Ug unsa may makapausa nato, way lain ang gugma, pagpasaylo o pagsinabtanay. Mao kana ang makapausa kay mao kana ang kabuton sa Dios. Sa dayon niyang sa kasalangit mingon siya, Amahan, mubalik na ako kanimo. Apan magpabilin sila dinhi. O hiusaha sila sa kamaturan, ingon nga ikaw ug ako usara. San Juan, Kapitulo 17, versikulo 10 ug 11. Mao kana ang gipadayag ni Kristo sa dayon niyang sa kasalangit. Sumaigsoon mo kana ang atong pagpaambit sa ebanghelyo. Hinatunta ang Dios magapanalangin kanato. Sa ngalan sa Mahain Anak ug Espiritu Santo. Amen.